Migo, may hapon, Migo. Oh, may hapon diya kanimo. Unsa may akong ikalagad? Kadungog ra ko, Migo. Kadungog ra ko. Yung madungog raman po, kaluyan si Ginoo. Sige. Malam ko. Malam ko. Malam ko. Malam ko, pangutanan. Nagalugutan ha. Ang abi pa na ko buwan ka og kining Cebu, kaya ang sponsor na to sa Cebu, naglantaw na to karon kon niya kining basig ganahan nagkamuan atong sabutan. Masawad kasi yung programa. Okay ra. Okay ra. Unsa ba imong pangutana? Mangutana ka kaduha. Mangutana po ko kaduha nimo. Magsabot ta kay kuan man. Kaduha imo pangutana. Pagkuman kaduha po ko mangutana nimo puli-puli ta. Okay ra. Imuha man yung programa. Ako man po'y magbuot sa akong programa kay ako man di man ikaw magbuot. Alain po kayo panahon ni Gura. Ang kita, imuhang palikirtinon. Bisa may mo entertain mo. Entertain pero mo galing mo dawat ko nimo og mga pangutana duha dayon mo balos ko pangutana kaduha kan madlok day ka pangutanon. Adi man, pero imuha man yung programa. Ano sa to? Sige, mangutana lang ko, Migo. Basta kay magsabot ha, puli-puli ta, mangutana ka kaduha, ako po mangutana nimo kaduha. Okay ra. Akong pangutana, Migo. Ngano man nga na? Tubag ka pala. Isa man? Unsa imong pangutana? Ngano man ang inyong simbahan sa Cebu? Naa na may mga imahe ni. Praise the Lord. Hallelujah sa imong pangutana. Tumpak kayo sa atong topic karon. Natos goto. Di mo na kaya. Kada tumpak kayo sa atong naminaw pa ka. Okay unta. Ingon na ni, andam na kung putubag o pagtubag. Higala, igsoon. Okay, naminaw na ka, higala? Go ahead. Oscar Kilo, brother. Oscar Kilo. Ang imong pagutan na ngano, nga na may mga images. Na may mga images. Ang management sa church board nagkasinabot niana nga magbutang sila og images sa second coming balik si Kristo aron makitan sa mga Katoliko mga Muslim nga aduna joy mo Kristo mo balik aron mapagaan ang mensahe bisan paglantaw palang daan sa katawhan makakita na sila sa mensahe nga si Kristo mo balik. Illustration na siya sa pagbalik ni Kristo ang image ni gibutang diha. Ikaduha, we Seventh-day Adventists believe that Jesus died on Calvary because of His love for us. Wala nga, dunay Kristo nga gitawag og picture nga giilustrar nga namatay aron mapagaan ang pagtuo makita sa mga Muslim, mga Buddha, mga atheist nga adunay prinsipe sa langit nga namatay diha sa Kalbaryo sa cross o kini gituhuan sa Seventh-day Adventist pero kanang gitawag og images wala na gituhuan sa SDA kanang images nga maghimog milagro. Pagpagaan lang na si mensahe, lahi po na siya sa Katoliko bigo kay mohimog milagro, ang dibuto, wala may nag-credit niya na. O niya, wapon may gatuo nga kanang kining images mohimo og mga katingalahang butang. Ang amo lang, pag pa-emphasize niya lang ang tus katawhan, mapasabot sa katawhan nga we are Seventh-day Adventists. The Son of God died on Calvary because of His love.
Nasabtan na tingali ang tubag. Higalang gapo, usa ka pangutana before ako na po yung mangutana. Laing pangutana amigo. Asa man mo nanguha anang larawana nga mao jud na naong sa Ginoo. Dayon ka nga ilustrasyon kinsa may gikopyahan ninyo do na ba gituhiran ang inyong mga artist ana or imagination na sa nahuna sa inyong artist. Okay, tubag migo, higala, ang usa ka artist, ang usa ka tawag og may talento sa arts, pag-drawing, aduna na siya gitawag og kini kaugalingon nga imagination. Ay nga si Kristo mobalik morning dagwaya kay si Kristo tao man, di po na to himuong dagway sa kabaw, himuon po na tong dagway sa tao. Imagination na siya sa artist nga kanang picture nakita nimo diha nga naa sa kapanganuran si Kristo ning balik uban sa mga malunda. Imagination na siya sa may talento niya na tungod kay ang talento sa pag-drawing hatag man na sa Ginoo. Unya ilang taon po na siya sa atong mga kaigsunan sa board. Okay, iyan ang i-introduce dito sa church nga unsa man asa mo ganahan aning hulagway kanang sumala sa inyong panglantaw pod o imagination, asa may aprobahan nato nining dagwaya. Mayroon tong usa nga kini tingali kay medyo imagino nato si Kristo di man tuniwang kayo kay mutuo jud ta nga kato siya maskulado kay gipanghayang ra kayto niyang mga lamisa. Kining dagwaya ang usa pod mingon nga ay pod pasubrahay kining ay pod niwang kayo. Okay nila aprobahan na siya sa board. Pag aprobar ana mao na na siya ang hulagway nga i-opisyali nga ibutang diha nga adunay Kristo pero wa jud na tuhoy igala igsuon nga mao na siya kapiho sa dagway ni Kristo kundi illustration na siya. Nasabtan na, amigo. Sige, laing pangutana amigo. Kaduha naman to, ako na po. Sige. Okay. Kaduha naman, ako na po. Tulo lang ta ka pangutana amigo. Tulo lang, hangyo ka. Okay. Kay mura maglain ning duha. Kahunat. Sige. Last po. Akong pangutana. Kinsa may nagkaibalo gyud nga. Ang naong sa Ginoo taas ug buhok. Nganong taas man gyud buhok ng inyong Ginoo. Ito ba ganito na for just imagination sa artist o niya sa mga gitawag kaigsunan po sa board kay namay gitawag og board ang iglesia, gitawag ng mga opisyali sa iglesia, nagmeeting yan nga gitawag o giapurbahan nga gibutuhan asa may pabor na to ani kining dagwaya o ang usapon mo suggest nga kining kay murag dili layo na sa hulagway sa gisultis Biblia kay si Kristo kining possible puan to siya kining dili kay to tambok di po kay to niwang o niya taas mo say na siya sa artist o niya dili na to ma-question tungod kay idawat siya sa board pero wa siya dawat nga mao na siya piho ito ba naman daga piho nga hulagway wala na siya ilustrasyon nga si Kristo tao man mag-drawing po tag tao na sibo sa hulagway sa gisultis Biblia. Imagination na siya migo nga aduna joy Kristo nga nagpagkatao. Kuha na nimo ang tubag tingali. Ako na po ipangutana. Sige migo. Sige, aton isgutan ang hot issue. Are kita lalawan migo. Dili man kay ining di man ka makabuot sa kung pangutana. No kay nag-iskot man taglarawan. Itong larawan. Alang mag-iskot ng larawan. Ginuha ang pagpabulan. Wa man tayo sabutan nga topic. Kaniya ako na ako'y hot nga issue nga hot karon
na nga ako ni pangutanan nimo. Last na lang ni Ligo, last na lang pangutanan Ligo. Kay pa naman dili mo pwede No, last na lang ni Ligo kay lain mo din mo topic ni Ligo adin ako kanang regarding do sa imahe kay kira unta kwadto kay inisunod din mo nga mo man kay pangutana continue na ko. Lain din mo ang last akong pangutana. Kinsa matod nimo imagination sa artist. Ang akong pangutana kinsa artist na bro? Makaingalan ka kinsa artist bro? Daghan man ni mga artist. Kaya kung isa bro, isa. Matag lugar na may mga artist. Kunya matag lugar adunay gitawag og association sa officers. Kunya matag lugar ga-approve na o pwede na ga-approve kay for example. Paminaw gali. For example, Federation of Bohol. Naa sila Seventh Adventist Federation of Bohol. Ang Seventh Adventist Federation of Bohol na sila yung mga officer o niya mo na sila nga naghimo sila og mga gitawag og policy sa Bohol nga for example ang mga SDA dili na mo tumpang sa mga CFD makidibati-dibati kay lawgaw kayo. Mo na nga matag lugar mo na nga ngutanag ka og artist daghan ni matag lugar nag-exist among mga artist. Kinsa isa tayo kung isa Ligo, isa lang. Usa. Okay, higayon ka siya o usa sa Okay, ako na po yung mga tanan nimo. Natagay kung isa ka artist bro. Ka artist bro. Gitubag naman ka si Alvin Dilig. Alvin Dilig. Dilig. Taga-asa man na bro. Taga Pilipinas po na. Taga Pilipinas. Among silikan taga Bukidnon. Taga Bukidnon. Bukidnon. Nanasay ko nanasay ka nang ni ang Facebook account no? Tanawon da dili. I don't know kay unsa iyang Facebook nga account kay kanang mga professional usahay butangan man nila og kanang dili man taga siguro ilang habsong ngalan ang ibutangan na basta kay akong nailhan. Kaliman na tumapagutan na ha. Karon ako na po mangutana. Naman Migo. Okay. May nag-exist Alvin dili. Nahibalo unsay itawag ko Kainos. Kainos Migo. Nangutana gali kog nahibalo pa kay nalagwala. Unsa nang isuhan na Kainos Migo? Namay Alvin dili. Okay, dili ta happy siyo wali limot-limot ka sunod. Pero na ako pungutana nahibalo ka bag unsay akatartos. Sa mga spelling ana katartos ingon ang kainon imong gipangingon. Sa mga word ba? Ang mga word. Greek term na siya. Kanya, murag nalimot na tali ka nga ining maunay hot issue karon. Ngayon ka nang tawag ani akatartos na sa definition sa Griego. Usually, kuano na bro, not clean or unclean. In a ceremonial sin. Amin. Ikaw na, iklaro lang, kung saan nakatartos Ibog sa tanim mo, kaya naman nakatartos, mga ng tao ngalan sa tao, kaya nag-isgot matag biblical principle diri. Okay. O yun ka ni siya nga unclean siya. Sunod pangutana, ikaduhang pangutana. Ang unclean ba? Mahinluan ba? Ang unclean, mahinluan. Ang dili, mahinluan. Ang unclean ba? Ang hugaw ba? Ang hugaw? Mahinluan bang hugaw?
Mahinluan na kay hugaw man daw sa limpyo kay mahinluan sa limpyo man to. Hugaw, mahinluan dito. Kung ingon ka og dili mahinluan, ato pa ang gahon sa mga Seventh Adventist na Ginoo limitado ra. Naging giingon sa akong mga vlog. Nasaan din ang Ginoo sa Seventh Adventist kay walong limpyo. Sunod na. Sunod. Kanang ka og 5,000 karon dayon. Isa. Kadalang bro. Nangutan na pa po. Nangutan ko. Hindi lang sila. Tagaan ka kag 5,000 kay nagpasalig pag kag mahigaw. Tagaan ka kag 5,000 karon o kaya nimong dawaton ang challenge nga hinluki imong hugaw. Kay ingon magka mahinluan ang hugaw. Hinluki imong hugaw. Okay, inani bro. Una. Ang kami nga mga Katolik na depender, dili mo buyog kwartang mil, hinluan bangugaw. Sa kanang imong 5,000 bro, pindagana kay tanan nga angayan tabangonon bro, nagay uban way balay tulog ang daplig kanto. Datag na lang dito. Ayaw sa mga, sabi pa lang, kami mga Katolik na depender, tuwaan hindi mo kwarta. Di ba may mga bata bro para mga ilon mo gulitan. So, alam mo na, tagaan ko ni mong 5,000, hinluan na kong hugaw. Pwede man ko maligo bro, di man lubog ko, di ko. Pwede man ko mangumpisal. Ay kaning term nga spiritual na hugaw sala. Pwede man yung mapasaylos kong pisal. Pero mayroon kag kalang tayo bro. Mayroon kag ingon na mga suka, pasitabilas mga nangana, kaya mga tae. Dili na siya na ang ayan na itong iluan bro. Kaya ang diha mong god sa, ang imong punto mong god is ang mga pagkaon mong god diskutan diya bro. Pagkaon ba? Bro, ang dibatihan mo bro, ato ni Padre Darwin nag-ibayin. Pagdating ito sa pagkaong baboy. Di ba? Sa kumpara mo ang tayo pagkaon, ay mo ko gawa. Okay. Nira o adi pa sabot. Nagikan manggudta sa pulong akatartos. O niya ang akatartos hugaw na siya. O niya gidefine sa gitawag definition akatartos all kinds of unclean. Apil na ang bad spirit. O niya gideclare sa imong na dili mahinluan akatartos. Ingon ka luan asa may sakto ninyo imong pare nga ingon siyang di mahinluan ang katartos or ikaw nga sifting badi-badi niya nga mahinluan ang katartos. Tubag, may sakto ninyo. Sa may mo dahil Padre Darwin bro, nga di mahinluan. Yes. Asa na trip sa video niya bro? Mas nindot ang imong pangutan na. Mapakita. I-play to yung kuan, kaya ron maklaro na to. Hindi ka mo putol-putol. Dili, kay Ay, lasa ta mag-gisgot ana bro, kay when we talk about kanon bro. Paminaw. Ingon man ko kakaron po nga ang hugaw akatartos mahinluan. Ang imong pare sa hugaw unclean, apil na diha ang mga gitawag og hugaw nga imong pare nag-declare ba espiritu nga hugaw dili mahinluan mga unclean mo karon no kini patos ang tapon mo pare ba nga nag-declare nga akatartos dili hinlo dili mahinluan or ikaw nga mahinluan nga nag-challenge ko nimo nga hinluin daw ng hugaw nga ani na ron paminaw sa ingon man gud ka nga wala may nangandoy ng kwarta dili man kay kuan man ni siya pag finance usaon nimo paghinlo ang hugaw ana man kay kung wala po kay materials nga buhaton di nimo malamasan or unsay imong buhaton paglisod mo po kag hinlo sa hugaw pero nagpasalig man jud kang mahinluan ang hugaw gitagaan patagag challenge financing pero kaya nimo hinluan ang hugaw nga wa nay financing gikan ako mo na nga akong lantawon Ano na bro? Kaning giingon ni Padre Darwin nga mayo gani kay imong giklaro. Kanang mga evil spirit dili na siya mahinluan. Nakikot na to, kung muadto ta sa gitawag na tong akatartos meaning sa Greek lexicon sa New Testament. Dire sa Bible study tools
nga source na to, nga itong tanawon, not cleansed or unclean in a ceremonial cleanse, must be obtained from according to the Levitical law. In a moral sense, unclean in thought and life. Wala mo na mag-gisgot, bro. O regarding aning na, espirituhan mo ka sa awa, di hagwala. Wala ka ta mag-gisgot, tirig ka nga, o kung sa barang himong naas mo na karon. Ang atong gisgotan din regarding to sa issue nila ni Father Darwin o Divine Faith. Tiklot na to, ang issue ko Divine Faith, na nag-debate sa Divine Kaloy. Dili gyud mahimong ipakaon ng kanyang baboy. Ipinuhunan og mga wala na pagkaon, wala ta mag-isgon anang itawag na to og kining na espirituhan magagyawa. Of course, kung espirituhan kagyawa na kung ikaw na pusis kagyawa, pwede magka mapalaya sa parodia. So exorcism. Kung may tag demonyo, dili dito sa may tag demonyo nang dito. Wala na pagkaon. So kung ito about kung i-apply ito sa pagkaon ng katatapos, of course, mahiluan na. Kaya, mura pa yung dagan naman sa ending naman ng buhat Jess 15. Oh, buhat Jess naman tayo dagan anak. Ito to sila galalit o buhat Jess. Sige. Nagsumikad, mangutana na lang ko nimo ka, nagyaw-yaw naman kamot. Nahibalo ka ba ang pulong akataltos, naghisgot siya tanang klaseng hugaw? Mao lagi tanang klaseng hugaw. Oh. Pero naaman ta nagisgot bro, kadaghan bro. Lagi. Ayaw i-define sa usa ka kategory kay ang gitawag og kining akataltos general siya sa ayaw lain-laina ang ubang mga matay migo. Pag ingon ni mo hugaw, paminaw. Pag ingon ni mo hugaw nga gitawag og hugaw nga mananap, kabahin gyapon siya sa hugaw. Ayaw kog ingna nga kining ang hugaw nga mananap, ang hugaw nga espiritu, kining managlahi siya sa term nga gitawag og akataltos na usara man ka word ang dala sa hugaw nga mananap og hugaw nga espiritu akataltos raman naaba kay laing word diha nga magamit nimo gawa sa akataltos anang baboy wala. So, bro, inani ba? Wala na lang dali ko na Ay, saan bro? Naba wala. Unsa may pangutanan nimo? Oh, ingon man gud ka nga atong gisbutan kabahin sa baboy. Unya dili sa daotang espiritu. Pero nasayod man ta or basig wa ka nasayod nga ang hugaw nga kana na siya sa word akataltos. Unya ingon ka nga gihinluan ang mananap ang daotang espiritu dili mahiluan karon kay imo mang giseparar ng duha ka kategory kinahanglan ka mogamit og depensa nga word gawa sa akataltos nga kanang kay akataltos hugaw man sa hindi mahiluan. So bro, inani man bro. Ako wala na ko apas na ako. Sila to kabog pangutanan. Sila to sa tubig. Ani bro, kung imong tag-akataltos bro, kung imong i-generalize, sakto tong giingon ni Father Darwin nga kung imong puntong ni mo itong mga katagong daotang espiritu, dito dito may luwan. So naara man tas pagkaon. Ang ato bitong espiritu ni baboy man, di ba? Na ipakaon ba dili? Wala na tayo itong isyo na katartos ba itong niang tawag ano ni ang katong nasudlag daw kan espiritu. Ay, kunani na lang. Kunani magodi, kunani na sabti na kuha ingani oh. Kunani magodi Eugene. Ang tai ug ang baboy gitawag na siya akataltos. Oh, diha na lang kay kanang tae gikan man sa kinaon pero kay nahugaw naman sa gipagawas naman siya ang tae ug baboy gikan na siya sa word akataltos.
Unya karon ingon ka nga ang akatartos mahinloan. Unsa man pagkahinlo nga ang ubang mga dala sa akatartos di explanation mo na nga ang ako karon nag-science ko tagaan ta ka og 5,000 hinloy apil ang tae kay ingon man ka nga mahinloan ang akatartos. Unya kay ang baboy ug ang tae gikan man na sa word akatartos. Di, wala ka kagit sa ako. Ako na po yung mga tanan. Lapas na agad yung siniwing mo. Imuhabi yung programa. Dapat ako yung mga tanan. Itudlo alam ta ka ba kay yan yo siguro ta ka ha. Murag, nahulog mong Ang kagawin. koinos pabinawa ang koinos limpyo siya nga nahugawan. Mao na siya ang malimpyuhan. Mao na ingon ang Dios nga ayaw nganli og dili binalaan o mahugaw nga magbutang koinos. Wala niya apila ang akatartos diha sa buhat 10:15. Mao na siya po. O niya kung mayon ka gilipyuhan ng baboy, nag-declare ang Ginoo nga ayaw nganlig mahugaw dinabalaan ang koinos o akatartos. Ang akatartos. Wala man. Muna nga di ka pasal doon ang argumento ninyo ka po. Kabasa ka Grego nga Biblia nito. Migo, kabasa ba ka Grego nga Biblia nito? Magabasa lagi og nay mogamit tag interlinear nga kuan. Without using interlinear ba? Nag-practice pa kaya nag-aral na katawan. Ah. Sige, akong pangutana Migo. Kaya dagan na tong. Wa sa konsepto dito ah. Ha? Di lang ta mo dagan atong larawan Migo kay naman di ka na focus sa ning pagkaon Migo. Isyo ko no. Ah. Mangutana ko nimo Migo regarding sa pagkaon ba? Wala sa dito kay lugar. Lugar ko. Ito kung dami larawan ano larawan Ambot naman dyan. Okay, paday samtan na nimo ang pulong akatartos nga di jud mahinluan o wa jud hinluan sa Ginoo. Adi ko mudawat na amigo. Tuari ko mudawat na amigo. Asa to pa di ka mudawat sa pulong sa Ginoo. Ayaw po kanang pangutan na nobra na lima yung pangutan na. Ako ang ganina upat ka mo gipan din mo imo no ba pulo na mo. Yo, wa man ka nagihapon niya, wa mo pud nimo tubag. Balik. Akong pangutana ba? Kanang naamang good sa Leviticus Kapitulo 11 versikulo 7 lantas baboy ha lantas mo ta mga bantang bidili mga gini highlight kay baboy yun nga di mo ng Diyos ang baboy di santood kung pikas ang kukon ini di man kinimpusa kung nahugaw kini alang sa ninyo oh sa verse 8 ayaw ka mo pagkaon sa karne ni inyong mga lapa di mo hikap sa ilang patay lawas ihugaw man sila alang sa ninyo akong pangutana kung sa may gibilakan na ni gibalauran ang mga taga-Israel o ang mga Seventh-day Adventist General Conference. Ahagi na rin doon. Opo. Ang mag-una ang mga Gobyerno sa linghon, ikaduha mga Seventh-day Adventist kay ning tuon namin mi sa Ginoo sa Israel. Diyos sa Israel. Amen. Okay. Akong basahon, bro. Ang Levitico Kapitulo 11, versikulo 1-2. Onya, ang Ginoo miingon kang Moses.
Og ka nga aron. So klaro kayo ha, giingnan siya aron og Verse 2. Oh, lesson po ikaw. Ingna ang mga Israelita, isa gingnan ang mga Israelita. Karon naa ba 70 Adventist General Conference gingnan ni? Di mo sa among teksto, igala igsuon, wala pa. Ewa pa man. Ang wa pagali ko natawa, pagali po ka natawa na. Pero, sa diha nga, nataw na ko, o niya nakabasa sa pulong sa Ginoo, apel ko, kay ingon man diha, sa pulong sa Dios. Ingon siya, ang tibok kasulatan gituga sa Dios uban sa lamdag aron sa pagtudlo, pagsaway, pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios maandam masinangkapan sa tanang maayong buhat. Nagbalik sa Ginoo maandam. Muna nga sa dihang nataw na ko, nakabat-o na ko buot, akong gituhuan ang pulong sa Dios nga gihatag una ngadto sa mga Israelita. Kaya dito mako sa Dios sa mga Israelita. Amen. Kay Israelita ra man lagi balaoran. Sa Dios sa mga Israelita. Nganong gapil-apil Ano? man mo kay Israelita? Wa may gideclare namakak bangka. Wa may gideclare ang Dios na gitawag og alang rani sa mga Israelitang balaura. Way labot ang mga gitawag og dili Israelita. Amen. Sigurado ka? Israelita ra man lagi balaoran. Wa declare diha nga alang lani. O gawas po diha Ako pasahod, bro. Ako pasahod. Salmo 147 verse 19. Niingon, gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan. Ang iyang mga balaod ug pahimatnon ngadto sa Israel. Agatad sa Israel ha. Verse 20. Wala niya buhata kini sa ubang nasod. Karon kinsa may namakat, ikaw nga nag-ingon nga gihatag sa tarang tao kini o wala naman ang Dios na nagdeklarar o kini Biblia. Ang namakat, ang imong pangutan. Kaya ano, mano siya. Bro, naroon ako bro. Ang akong pangutan kinsa namakat, ang Biblia o ikaw? Ang namakat dali ang imong pangutan nga naghimo ka og argumentong palasi. Kaya ano, dako. Unsa ka pala si bro? Paminaw ha. Ingon ani ni siya gapo. Kining ang pulong sa Dios unang-una gihatag sa mga Israelita. Wala jud niya buhati o wa jud apil ang ubang mga nasod ana ni adtong panahon sa mga Israelita. Pero kung ikaw bisag tagalaing nasod ka, kung mutuo ka sa Dios sa Israel, wala ka bawali nga mahimong katawhan sa Dios. For example, gisulti sa Dios din sa Isaiah 56. Apil ang mga duluong kung mutuo sila sa Sabat, ayaw ninyo sila pagditi kay panlanginan gihapon nako sila. Mao na siya nga sa panahon sa gitawag og pagsangyaw na sa maayong balita sa tibuok kalibutan, apil na ang tanang tao ni ana kay ngano ipasangyaw naman iyang pulong sa tibuok kalibutan. O niya ingon man diha ang Roma 3:2, ang pulong sa Dios nagikan sa mga Hudyo. O niya Juan 4:22 ang kaluwasan gikan sa mga Hudyo. Mao na nga kung gusto kang maluwas, tumana ang sugo sa Dios nga gihatag una sa mga Israelita. Ang Salmo 5 siyang balang sa tibuok kalibutan. Yung konteksto nga alang ni siya sa gitawag og gihatag ni siya ngadto sa Israel ug wala niya buhata sa laing nasod, anang gitawag og panahona sakto man na. Kay ang kaluwasan una didto man jud sa Israel. Ug di ka mo tuo sa Dios sa Israel, wa man jud kay Ginoo kay pagkaano ba ini ang gawa sa Israel.
Pero wa ka di ka taga Hudiyo, di ka Israelita, tumutuo ka sa Dios sa mga Hudiyo, mahimo gyapon kang katawhan sa Dios, panlanginan gihapon ka. Mao na siya ang tin-aw nga pag-apply sa bersikulong imong gigamit. Ako manggong pangutana ba? Ingon manggong ka nga wala di ay na kanang balaura gideklara alang sa Israel. Karon ni among ko'y nabasa. Mali man lagi na imong pangutaon na lagi, na ingon kinsa may namakak nga Wala pa bro. Ay sa wala pa ko mga pangutana. Oh. Ningon manggong ka nga wa may tubo ang kanang balaura gideklara ra para sa Israel. Karon kay naamong ko'y nabasa sa Biblia nga ingon ang gihatag nila ang iyang mensahe sa ang katawan ug alang sa iyang mga balaod ug panimatnon ngadto sa Israel. Wa niya buhata kini sa ubang mga nasod. Wa sila masayod dinhi sa mga balaod. Ako pangutana, kinsa may namakak ninyo ang Biblia o ikaw nga nag-ingon nga wala isugo ang Dios na para sa alam ng Israel? Mao lagi na bakit imong pangutana tungod tawag na siya og kini palasi nga o sa mali nga kining imo na kung gipersono ba kay ngano Unsa ka pala sila bro? mangutana ka gano tungod kay Unsa ka pala si? o kanang tulad daw ng palasi diri nga imong gitira na ko ha Anak ko ikuan dire bro, libro na. tama po ko diri Asa nga pala si ani bro? sige baka nga ang mga palasi dia Ano, unsa lagi nga pala si imong ingon? Katong bataon na rin. basa lagi kay atong latawon Ay, no. Di yun magpala si. Unsa pala si katong to dire? basa ka gali kay atong latawon basta ka naka bayulit ang mga palasi Pagkabasa na ko dire wa ko nang sa pala siya. oh basta na pinagsaon na to pangalawa to mga upat ka palasi sulod ka nang usa Upat ka. Ang mga upat ka palasi musulod ka nang usa basa nang upat gali No, tagay kog isa ka pa. Ingon ka pala. Unsa pala siya? O hinalan na tong bataon na ba dire? oh basa ka gali nang upat kanang upat yang nani mo basa na nang usa Unsa pa upat ani? basa ka na usa pila may pagbasa Ang lagi, unsa nga pala siya? Unsa nga pala siya? Ito ba nang pala siya? basa ka gali nang upat naa ka nang kanang usa na anaka nang upat basa ka gali nang upat sa upat na pala Ang ako mangutana matod mo pala siya. Unsang klaseng pala siya? Kaya bulingan na pagdrignaha ba na imong pala siya? na gali basa nang upat gali upat Unsa nga pala siya? Unsa nga pala siya? Kaya kung basa No, ingon ka pala siya kung mangutana. Unsang klaseng pala siya? basa lagi kanang kung sa definition pa niya siya kung ko na kung definition gitawag na ko nimo personal attack wala na ka nag So pala siya o personal attack? oh definition na na ang nang akong gi-term nimo Wala ko mangutana definition. Ingon ka nga para nang ingon ko nga. Para nang maingon ko nga kanang ligamit ka og diferensya, pero wala ka matuod yung ligamit nga diferensya. So, manay gitawag og palasi, wala na ang palasi og suppressing ka pa. Gamit ka og libro. Ikaw mismo sa imong paggamit, wala mo gitawag. Pero ikaw, unsa man palasihan na imo? basa nga gali kanang gi-define na nako largo ganing attack ka personally sa tuwa wala na kaning So, mistake sa gitawag palasi og personal attack. basta mo na i-definition Ano ansiran ko na ko mangutana definition? no so magbuti ka kung mo na Kaya ako mangutana, unsang klaseng palasi ka itong bulingon drignaha ba ng palasi? oh na majud na normal ma basta kay palasi Unsa na kware? pasabot na to palasi ka personal attack definition na siya Unsa man klaseng palasi? Palasi of argumentum and ignorantia? Palasi of argumentum and unsa man ani? ang tarong ang basa
Wala din kay Malo guys. Guys, notice ko to palasyo. Ano ba ka bro? Gidipay, tagaan ang tao, gitawag og definisyon. Ano di pagkakasabot? Wala ko mangutanag definition sa palasi kay basta gali mo na lang tag palasi bro kamano ta ang palasi kung kana palasi mo pangutana din palasi mo palasi ang kuan ano ba dagan mo palasi bro Dahil ka na lang tagka o dahil ka na lang tagka o pinigituan ko yung kini definition para largo ay ano ang definition kay kana definition sa palasi wala mo ta mag-isip ana ako mo yung giingon karon nga ako pangutana gani na palasi ba to ano to pala ang ako pangutana isa may na makakani ikaw ba ko ang Biblia ito palasi mo nga pangutana imuha bigo usa nga palasi na error in listening. Wala na ba? Error na mo listening ba? palasi Error in listening. Wala na ba? palasi error in reasoning Na error na imo listening. wala man bro kay maingon tag palasi error in reasoning wala na diri Wala niya kay Madre. now personal fallacies in categorical syllogism okay na formal fallacies in categorical syllogism formal fallacies in disjunctive syllogism formal fallacies in hypothetical syllogism asa man nimong kuanda recade incorrect observation dili pod kaning rhetorical fallacies incorrect observation incorrect conversion the fallacy of Athens the fallacy of anthropology waman asa nga fallacy mare Nahimo ka pala siya natin man. nahimog pala si tanan Katawa na ka pala siya ba nakatawa? Wala na. Sugod na ako ka pala siya. aga lecturean taga kung sa'y palasi migo ang palasi migo doon natin number 1 sa rhetorical fallacies nata din gitawag natin correct observation correct conversion and the fallacy of Athens the fallacy of kanang gitawag na to ampibology dala na tayo igutan kung saan nabutan na incorrect observation dayon ikaduha kini gitawag na to og logical fallacies Basta kay pasado ka ng mga klasihan na imo ipagpasa. lecturean sa tikal fallacies ko sa gabalon sa fallacies Iyon sa mga ay nagsalig man ka ng tubang kag libro. Di ba nato pamitiras basta kay pasado ka sa natural man ang mga tubang tag libro kay dili man sa kapitulo nga ba bersikulo laway ano karon dalaw, asar na mo ang fallacy of special reading kasi generalization. Kami now. Ako sa mga pagkakawan lang ka kay gamit ka daghan kay fallacy. Nigamit ka og gitawag og fallacy of special reading or hasty generalization. Mao nang ingon ako nga pasado ka ang tanang klaseng fallacy. ano fallacy of Fallacy pleading or hasty generalization. Mo nang i-declare nako nga gitawag ka pasado ka ang tanang klaseng fallacy. patak Pagka kay wala ka kanang fallacy dai wala ka kabalo gitawag og special pleading of harsh generalization. Wala katawa ka kay wala bugha. lecturean na yun ang fallacy Pasado ka tanan sa klase sa fallacy. Kung gusto ka og maginoong discussion dapo paminaw dayon. Unya ngayon pagbasi kay na igo man ka sa fallacy of generalization. Sabi fallacy of generalization ato tanawon ba dabay fallacy of generalization Tanawa fallacy of special pleading or harshly generalization. fallacy of Basta ungot na pong baba ni mo. Ay nalagi ang fallacy ni mo kay. Ikaw, pasado ka sa tanang fallacy. Padayo na lang sa imong pangutana.
Usay pasanos tanang pala si. Pasado ka nang gitawag bitaw na ko pleading special pleading or hastily generalization. Lalo na kung Kay gisgote na pasado pala man si talaga mga generalization sa pala nakakaya ka na mulo. Hearing nakakaana napo ka pala si or hearing nakakatanan halos nakakatanan. Okay, ano rin, lahat mag-gisgote ng pala si. Katawa mo siguro ni mo. Katawa ka kay palasi ka kanunay. Oh, then, balik na rin siya, amigo. Habang yung mga putol, O sa man naipit na kas palasi nimo. Hastily generalization. Baliktura, may nung ka na kung pala si Ron. Magkakaso naman kita nabot mo lang dito yung magkadima mo. Sila sa mag-gisgote ng pala si. Balikturan bukan ako pala si. Di ito ko dawat sa gitawag ng imong kinayahan, di ito ka kadawat kay naman ka sa generalization. Kung mag-isgot ta, pangutana ko nimo unsang klaseng palasi, galisod ng tubag. Kay gusto nimo kung basahon ko ani libro na kong gawiran, kay aron mo ihaon ko tubag. Ano lang ko palasi kay monitor ko kung sa'yo palasi, ito ang minaw. Akong pangutana, amigo, nakabay mga apostol na nagtudlo. Kami na sa kapo. Kami magkuntag Bible study. Kami na sa Kano ang Bible din jud among pagbason kay jud conclude. Wala jud matik mo. Wala jud gitawag og kanang personal interpretation. Mismo recognize nga sayop dito no. Mo na ang style namo mag Bible study. Ikaw jud mo basa. Ay bro, mag-isgot tag palasi bro. Unsa may meaning anang palasi ato nang gitawag nato og special grading palasi. Naon sa? Unsa may meaning da anang special grading palasi gisgot mo ana? Ang palasi din nga mo na comment mo to. Palasi of special pleading or hostile generalization mo na imo na comment. Unsa may meaning ana? O sa imo na gali na meaning no sa dito ha. Hindi ba unsa may bot pasabot anang pasabot yung anong na generalization palasi ko. Okay, halos gi-violate ni man tanang klase nga paglabag sa argumento. Naaka sa gitawag ka og kining pasado ka sa red herring, pasado ka sa paghinting palasi. Mo na meaning ana? Oh, mo po na meaning ang generalization. Sigurado ka? Sabi ka generalization. Oh, sabi niya yung generalization. Wa. Halos general nimo pag-violate ang mga balaod sa argumento nga dapat dili nimo lapason na siya kay kung lapason nimo ang daghan kayo nga role sa argumento mahimo kang palasi unya usara imo palasi unya kay general naman mo daghan naman kay kag palasi natawag na ka og kining na general na nimo. Tanda ko rin. Kita sa mga apostol nagtudlo nga baboy dili pagkaon. Kinsa sa mga apostol nagtudlo. Dili naman kinahanglan nila tudloan ang Hudiyo kay ining di man mga baboy. No kato be kay si Apostol Pablo mamugit toy apostol sa mga Intel. Oh. So posible si San Pedro din ato mutudlos mga Hudyo kay siyempre walo na mga Hudyo anak din na kinahanglan tudloan. Si Apostol San Pablo unsa may mabasa nato sa diyan nga nagudlo sa mga dili pwede bukaon baboy. Si Pablo naging sila ayaw pag gunit og hugaw. Pagpalain ka mo sa mga hugaw nga tao, kung ayaw pagpunit og hugaw, aron dawaton ka sa kanya, dawaton ka sa Ginoo, himuon ka niya. Ahaman na sintas bro, ahaman na sintas. Sa 2 Corinto 6:16 ingon si San Pablo, palain ka mo kanila, kung ayaw na kamo hikap og mahugaw, aron hinangpon po kamo og tawgon nga akong mga anak. 2 Corinto.
Basta kay ito taro balik-balikon man nato. Lagi 2 Corinto 5:17. Kung saan Mm, basta. kinahanglan, dihaan nila sila o payayo kamo kanila. Ayaw ang isa pa ang hugaw. Dawaton ni kamo. Amay baboy ani bro. O relate man na dito sa Levitico 11 versikulo 8 nga ayo paghikap na hugaw ka na alang kaninyo. Ayo paghikap hugaw lang. Dili bro, ang ako bang pangutana asay mabasa na po letra po letra. Wala yung litra por litra, pero naay masabtan nga di ka pahikapon og hugaw sa gintas ni San Pablo sumala sa Levitico 11 versikulo 7 ang baboy kay pika suko ko pero di baga pangusap mahugaw ko nilang kaninyo sunod ini di kami magahita ayaw kung maghikap ng labaw pinialang kaninyo si San Pablo nagdirekta nagingon nga ayaw paghikap og hugaw palain ka mo sa mga taong mga hugaw kay gitawag og kining aron kamong ako mga anak amo na siya ang tubag si mong pangutana nga relate na siya coincide siya reference siya sa hugaw nga ingon Pablo ayaw paghikap og mahugaw palain kamo kanila kinsa man ang kanila mga tao nga nagkaon og hugaw nasabtan na So, sa ato pa bro, kung kining pagtuma na to kalanon bro, makatabang ba sa atong sa mali? Makatabang ba sa atong kaluwasan ni? Oy, dakong tabang kay laglagon magka Ginoo supag anak o mukaon ka na laglagon sunugon ko sa Ginoo dito ko kay tabang sa kaluwasan. Karon nag-ingon man ang Biblia. Hebrehanon 13:9. Ayaw itugot nga lahi ang mga pagtulungan makatipas kaninyo gikan sa matarong nga gianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag. Pinaagi sa grasya sa Diyos, dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon, may tungod sa kalanon. Kay wala makatabang ang maong tulumanon ni Agtong nagtuman nini. O, di mo na makatabang bro. Di mo makatabang. Bisan Pablo, ikaw. Ikaw na magka kay kalanon nagisdutan di man dili kalanon. Ang ito dia kalanon niya. Kapo kay nagbawal man yung Santo sa mga kalanon bisag kalanon. Ayo kan kay kuan bawal na to na karon kamo may naigo ano. Kay kami dito wala mi bawal ang mga kalanon. Niya, wa mi nagsunod anang mabalaod sa kalanon sama sa inyong pagsunod. Kamo may doon na kay ang iputan diha balaod sa kalanon bisag kalanon mingon mo nga adi ta mga una na bilisan to o niya ang baboy wa may napil diha di man nakalanong baboy. Bro, inani bro. Matod mo nga. Kining tawag aning ni ang makatabang tayo. Makatabang yun. Pero naingon rin sa Pablo nga. Maayo gayod nga malig-on ng atong pinaagi sa grasya sa Dios. Dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon may tungod sa kalanon. Kay wala makatabang ang maong tulumanon adto nagtuman ini. So naaman sa Biblia nga ingon si San Pablo nga di ko hinungdanon ng mga tawo ito makatabang. Kinsa nagpugay ng tinuod? Ikaw si San Pablo. Kaming duha nagtugan sinod ang imong pagsabot masabasa sa wa ka sabi mao na nga kining napikihan ikaw ay namuka ka nga kining dry sa teksto gitawag ka anag lead hearing policy you are violating the rules of argumento because kining your tactics is deceptive. Mao tayo magdubag. Your tactic is deceptive. So kato mga karaang tulumanon karaang tulumanon na. Angay pa ba nato ng isa likway o grade hearing lagi ka. Nakakumit lagi ka grade hearing pala si kay ang isgutan diha kalanon man. Kami na ba? Ang isgutan diha kalanon man i-divert man imo apil man imong baboy. Kung nag-isgut man ta og kining baboy dili o yan dili kalanon. Ana hug ka og kining imong argumento deceptive ba? Kanang ninglikay ka sa tinuod ng argumento mo na nga kining na hug ka hearing policy you are violating the rules of argument. Akong pangutana bro. Ang Old Testament. You are just
Ang karaang tulumanon. Ang karaang tulumanon. Ang tulumanon na. Angay pa na tulungan sa likod, angay ito ng dawaton. Sa likod, angay ito ng dawaton. Naon sa ang imong pangutana? Ang akong pangutana ba kung nagmaamang duga, base pa manggod mo ato mga uga, ang karaang tulumanon, angay sa likod, angay dawaton. Angay dawaton. Nag-hearing lagi ko kay ikaw may naigo na go. Di may sa kuha. Wa man na dapat sa kuha kay wa man binaga. Wa man binaga. Angay o dili. Naon ka? Ang karaang tulumanon. Ang karaang sa likod, angay dawaton. Ang karaang tulumanon kabahin sa hugaw nga gitawag ninyo kanunon angay ng tumanon. Ang imong bersikulo wala ni sakay tungod kay wa man me ga sunod sa mga tulumanon sama sa inyong pagsunod nga bisag kalanon nga man na moingon mo nga dili na siya nato kanon kay gitawag og bawal na nato kanon ron nahug kiring red herring policy tungod kay na-divert nimo ang da patos hugaw dili kanunon nga wa man mga tulumanon anang kanunon kay mangamon man jud mi og kanunon wa man kamo may ay tulumanon anang kanon god Asa to pa ang karaang tulumanon, angay jud dawaton. dapat mangutan dapat mangutan na kasi mo galingon pagan mo ang karaang tulumanon ninyo. Ang karaang tulumanon ko angay dawaton o angay sa likod. Sige, tinodo ko angay dawaton o angay sa likod. Sige. Ang karaan lagi nga tulumanon nga gi-declare sa Dios nga hugaw tumano. Pero kanang tulumanon sa tulumanon sa Katoliko nga kalanon gidili bisag kalanon mga balaod sa kalanon dili na tumanon kay ingon mas papuslan na sa Ginoo mao na nga naigo man ka ana ang isgutan karon naigo ka sa red herring policy you are deceptive or kining nagpalayo ka sa tinuod nga argumento. Okay. Sunod sa kutana, matod mo, ang tulumanon, angay dawaton. San Pablo Mingon. Bruhanon, Kapitulo 7, versikulo 1. Busa, ang karaang tulumanon. Gisalikoy kini. Tungod kay huyang, ug walay hinungdan. San Pablo. Hiling ka po, namaskat ya po siya. Kaya gano'n tungkol kay hiling ang konteksto sa inyong hisgutan, dili pagkaon sa tulumanon sa gitawag ugaw. Pataka na lang kang istorya. Red healing ba? Red healing. Gapo, magsimba namin, nag-program namin. Salamat sa imong pakiguban. Alas na lang, last bro. Last na kutana. Sa may pangutana, di. Asa may Gusto hugaw, juga bro. maka-score. Asa may hugaw, bro. Kaning pagkaon sa karning baboy. Pulo nga nigawas sa kapintasan sa tao. Gawas sa babal. Kapintasan sa tao. Ganang duha. Kay kakon kag hugaw katartom sa magtae, kay katartom sa magtae hugaw daw tang espiritu. O niya gawas ko sa mong baba. Kanang duha hugaw na siya kay mo lagi declare sa mo. Hugaw kung kag katartos o niya kining ang katartos ringo na siya sa daw tang espiritu. Taki, o mga mahugaw o niya imong gikaon o niya gawas man sa imong baba. Natawa na imong style gali sige yaga-yaga. O na nga kanang duha. Walay mapili anang duha. God bless ka po. Ang Dios mga panlangin ka naton tanan. Ayun amigo Wala, desmigo.